Mayong adlaw mga ka-dear friends. Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Ug aniya na usab kita para pagdalit na sa ninyo ug lain na sad nga istorya. Pero from the same sender. And this might be the finale sa iyang suwatampo nga ipadadiri kanato. Ang istorya ni Gemini, Part 4. Ug hinaot pa unta nga after this ma-okay na ang iyang kinabuhi ni Gemini. Naghaman sa mga comments nga ito nabasahan nga naghuwatsad sa part 4 sa kinabuhi ni Gemini ug inyo nang madungog karong taon-taon. And by the way, sa so, pag makasubscribe sa to ang YouTube channel, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa katong gustong maminaw sad sa mga daanan nato mga istorya nga wa na ninyo makit ini atong channel, inyo nang makita ug i-subscribe na lang sad ang katabi kauban ni Ate Gems. Ay kalimot na sa pag-subscribe, katabi kauban ni Ate Gems. Katong gustong mo padasa sa ilang mga suwat, pwede nyo ipadasa sa papajoesuperb@gmail.com or check the link below. So, dito maglangay ug aniya na ang katapusan siguro nga istorya ni Gemini. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, una sa tanan sa di pa nako isaysay ang finale sa akong mala teleserye nga kaagi sa kinabuhi ug gugma, I would like to take this opportunity nga magpasalamat una kanimo Papa Joe ug sa mga tawo nga nananaw karon ug nakasubaybay sa mga nangaging episode sa tinuod nga nitabo sa akong kinabuhi. Balik sa akong istorya, mga tuig 2017, mao ka na ang tuig nga nataw ang akong baby girl nga si Princess. Nasayod na mo nga grabe ang kalisod, nga mga pagsuway nga among nahiaguman nga kami lang duha ni Princess. Sa ninumduman nga ang among duha ka anak ni Rich, maayo nga lang pagkabutang sa inahan ni Rich. Pero kami si Princess nga naglahi ug nagkinaugalingon, kami maoy challenging kaayo ug kinabuhi. Di na ako mapungan nga makahilak every time nga magbalik-balik sa kung nahuna ang kalisod nga na-experience ni Princess. Sukad pagyud dihang ako siyang gi-mabdus nga hapit pa nakuha. Hangtod sa pagpanganak niya nga premature o kinahanglan nga ibutang pa sa incubator. Kuwang sa buwan pero ni-survive ang akong anak hangtod nga discharge siya sa hospital ug nakagawas nami. Pero lahi na pod nga pagsuway ang among nasugatan kay wa na mamikapuy-an sa among paggawas. Naningkamot kog taman nga di mahisusama si Princess sa ako ang kaagi niadtong gamay pa ko. Di ko musugot nga magutman ang akong anak. Mao nga buhaton nako ang tanan, makaya sa akong lawas, bahala nag magpangayo ko sa akong mga silingan ug akong mga kaila. Manghuwam ko nga way ilis-ilis. Niadtong mga higayuna, doon na pag-ihapoy kasuko diri nako si Dudong ug si Papa. Pero okay lang kay naman po ilaing tao ang akong maduulan pirmi. Kana mao nga ako ang igagaw nga si Divine nga always willing to help with open arms ang pagtabang nga gikan yun sa iyang kasing-kasing. Actually, si Divine ang nagpasud og trabaho nako sa bakery. Nalipay kay ko nga nana ko'y mabinlan sa kong anak while magtrabaho ko sa bakery. Pero pila ka buwan ang nilabay na buntis ang asawa sa kong uyuan nga mo'y tigbantay kang Princess. Kanunay nga maglain ang iyang lawas, mag-morning sickness, magsuka-suka o guban pa. Mao nga nibalibad na siya, nga di na siya makabantay sa akong anak. Bisan asa na lang ako ibilin si Princess niya itong panahuna o 1 year kapinlang ang iyahang pangidaron. Una na kong gibilin sa balay sa akong papa kay walking distance naman sa bakery. Pero pila ra pud ka adlaw kay siyempre ang bata nga 1 year kapin maghilak pa baya ni nga mapirming mangita sa iyahang inahan. Naglibog na ko asa na ko ibilin ang akong anak.
Di man gud pwede nga mo resign ko sa trabaho kay wa nagyud may kaunon. Wala pa may kapuy-an. Kay unsa may ibayad namo sa mong giabangan nga boarding house. Gisuwayan akong bilin na si Princess akong amiga o classmate sa una pero naman po siya duha ka mga gagmay nga mga anak. Unya punan pag yun ni Princess, maikog na po ko kayo. Nakasuway na po ko nga gibilin na ako si Princess sa akong cousin nga si Divine. Okay raon ta kay butan man ang akong igagaw. Pero mauwaw na ko sa iyahang bana. Maikog na ko nga makahasol ang akong anak ngadto nila. Naglibog na kay ko kung usaon nako at the same time naluoy ko sa akong anak nga bisan asa na lang nga balay nako ibilin. Nakahuna-huna na pug ko sa ko ang nagian nitong bata pa ko. Di ba dili man ko gusto nga magian sa akong anak ang akong nagian? Unsa ko nga klase nga pagkainahan? Hangtod kanus ang magyungan ani ang among kalisod. Wala na ba kahay katapusan ang kalisod nga among nasinati? Okay ra ko kay anad na ko kalisod. Pero nga akong anak, di na ko makaya nga magtan-aw niya nga luoy kaayo nga maghilak kada adlaw nako. Kay kada adlaw ko siya biyaan. Ngadto sa akong gibinlan niya. Sige lang ko makasabaan sa sinaligan sa bakery nga akong itrabuan kay pirmi naman lang ko malate Papa Joe. Oh, Gemini, di na masag ka. Sige man lang kagka-late, uy. Matod pa sa sinaligan sa bakery. Naghatod pamanggo ko sa akong anak nga akong binlan niya. Tubag ko pa. Wala kinilay makabantay ni mong anak. Bisan og asan man lang mo ibilin tao ng bata, uy. Mao lagi. Unsaon man nga, di man gud pwede dadon ako diri. Dili po ko pwede nga muundang. Magunsan lang mi, guwan ako yung trabaho. Tubag ko pa. Kung mao nang bisang asa na lang na nimo ibilin ng bata, may paimo na lang ipa-adapt sa tagiyaan ng bikiri. Wa man sa sila anak. Ug sa akong nadunggan, nangita silang bata nga adapon. Matod pa niya. Unang ni-register sa akong utok nga, unsa? Ipa-adapt na ako akong anak? Pinangga amgay kay nako na si Princess, unya ako na noon ipa-adapt. Ug padayon nga ingon ana ang sitwasyon ninyo Princess. Malipay ka nga, sige lang maghilak ang bata. Pila pa ba tayo edad ana-anay? Usa ka tuig pakapin. Unya, bisan asan lang mo maabot, bisan kinsan lang imuhang binlan. Kanang idara angay pa man taon na nga atimanon ug kinahanglan nga nag-inahan nga naadiha para magmatuto niya tibok adlaw o gabi. Kung ipa-adapt nimo ang bata, sure gyud na nga nindot ang iyang future. Kay way anak ang atong amo. Padayon pa niyang sulti diri nako. Bisan ang gamay, wag yun mo santos akong nahuna nga ipa-adapt ang akong anak. Pero sa akong nadunggan, sa sinaligan, sa bakery, yes, angay rapod gyud unta nga maka-experience og nindot nga kinabuhi ang akong anak. Ug sa kamot sa akong mga amo, dunay nindot nga kaugmaon, si Princess. Nisugot ko nga ipa-adapt si Princess. Nag-istorya mi sa akong mga amo ug matod pa nila nako nga kung final na imong decision Gemini, kami ray bahala sa tanang papili sa adoption. Nitando-tando ko Papa Joe pero wa ko sa kung nahuna. Kaysa tinuod lang di ko ma-imagine nga mawa nako ang akong anak. Ni-absent ko pila ka adlaw sa trabaho para makauban ako pila ka adlaw si Princess sa dili pa siya kuhaon sa akong amo. Gisulit na ako matag oras og minuto nga makauban ako siya. Ako siyang gipakitaan sa tanan akong pag-love niya. Matag gakus og hawk nako sa akong anak. Akong gisulit kay mao na lang kadto ang last nga magakus nako ug mahagkan nako ang akong anak. Kung makatug si Princess, ako siyang tan-awon ug tagbawon nako ang kagalingon nga magtan-aw sa akong anak nga murag anghel nga natug. Makatuo dayon ang akong mga luha. Di ko makatuo nga pila ka oras na lang ang nahabilin nga makauban nako siya. Ug tuod man niabot ang adlaw nga kuhaon na nila si Princess. Giandam na nako ang mga gamit ni Princess. Ako na po siyang giilisan ug ready na ang tanan. Ako na lang ang dili pa ready, Papa Joe. Niabot na sa among gipuy-an ang moadapt kang Princess para kuhaon na ang akong anak. Dito nagsugod ang pagpag-agas sa akong mga luha. Ug sa diyang ilan nang gikugos si Princess para dadon nila ni hilak og taman, Papa Joe. Nigukod ko nila og niluhod sila nga tubangan. Ma'am, sir, pasaylo ako pero di na ako makaya nga ipa-adapt ang akong anak.
Matod ko pa nila samtang way puas ang akong paghilak. Nakasabot mi nga, dili dayon nimo madawat Gemini, way inahan nga di mag-uol kung malayo niya ang iyang anak, tubag pa nila. Og ni-offer sila nako, Papa Joe nga, tungod kay nakasabot mi sa imong gibati, sige, para makita lang kagihapon sa bata, pwede ka mukuyog, ikaw ang magyaya sa bata. Pero, dili pwede nga magpaila ka nga ikaw ang iyang mama. Kaya nga kung asawa gyud ang iluhon nga mama ni Princess. Matud pa sa among-amo nga lalaki. Bisan pa silang nindot nga offer na ako pero wa gyud ko nahaylo. Ako silang gipasabot ug ako pa silang giingnan nga sa akong kaagi sa una nga biniyaan ko ginikanan. Nitong bata pa ko. Bata pa lang ko diyang namatay ang akong mama. Unya nagminyo ang akong papa ug iyaming gibiyaan sa akong manghod. Ako silang giingnan nga di na ko kaya nga ilayo na ako ang akong anak. Nangayo ko pasaylo sa akong mga amo ug may na lang. Kaya nidawat ra sila og nakasabot taon sila kanako. Diha nakabiya na ang akong mga amo, gigakos na ako pag-ayos si Princess og gihagkan. Pasaylo ako anak, hapit gyud unta ta magkabuwag. Siyempre, wala pa'y kalibutan ang akong anak niya to. Wa pa siya kasabot sa pangitabo nga hapit gyud nako siya mapaadap. Ang sunod akong problema kung asa po nako siya ibilin ko mo trabaho ko. Ug tuod man, nahuna-hunaan nako ang iyang amahan nga si Willie. Tungod sa akong kasuko niya nga nakakita na po di ay og lain, in fact, doon na laing asawa si Willie. Mao nga nasuko ko niya. Ug wa gyud moduol niya tungod sa akong pride. Tunlo na lang nako ang akong pride, Papa Joe. Niadto ko sa mga ginikanan ni Willie para adto na ko ibilin si Princess. Okay naman po sila kay wa man po diya si Willie. Tuwa sa syudad, nagpuyo, kauban sa iyahang asawa. Tungod sa akong kalagot sa kairesponsable ni Willie, nanganti ko sa akong kagalingon nga dili ipakita niya og nila ang akong bata. Pero wala ko ilang mahimo. Giton nako ang akong garbo ug gihatod ang bata ngadto sa ilaha. Nalipay ang pamilya ni Willie nga nakakita silang apo. Pinangga nila si Princess pero tungod kay bag-o sila sa pananaw ni Princess maghilak in taon pirmi kay mangita nako. Nagkasabot mi sa apuhan ni Princess nga ako siyang kuhaon kanang wa ko'y duty unya mag-supply ra gihapon ko sa kinahanglanon sa bata sama sa gatas, diaper, pagkaon ug uban pa. Unang biya nako kang Princess murag nakasabot ang bata nga dugay-dugay pa siya kakita nako usab. Nihilak og taman og nibayaw nako. Mubalik ra lagi ko anak ha, work lang si mama. Promise na ko nimo nga mobisita ko nimo pirmi. Matod ko pa sa akong anak. Mao pa kato ang unang higayon nga nagkalagyo mi og dugay sa akong anak kay di man ako siya mabisita og basta-basta. Kay medyo layo-layo ang lugar. Pero mas maay na lang, bisan og magkalagyo mi kay at least ako paghihapon ang ilhon niyang inahan. Unsaon na lang og nadayon pa nako paadap. Mawa siya nako sa dayon. So kaniya to nakafocus na ko sa akong trabaho sa bakery ug hutdon nako ang whole day og duty sa bakery. Ini kagabi, mulargo ko uli sa boarding house para matug. Unya sa akong day off, mamalit dayon ko og mga kinahanglanon ni Princess para ihatod siyang lola unya maduaw sad nako ang akong anak. Murag gibayaw nga akong kasing-kasing sa pagkita nako sa akong anak diyang unang duaw nako niya. Pila ka adlaw mi nga wa nagkita pero wa gyud siya makalimot nako. Nidagan kini kusog paingon nako og nigakus ug maklaro siyang naw nga lipay kayo siya nga nakakita sa iyahang mama. Ingon niya ang among sitwasyon ni Princess hangtod nga naka-adjust na siya sa mag-unyang Pinoy-anan. Ug ako pod, medyo okay na ang akong kahimtang sa trabaho nga di mag-uol. Naunsa nga akong anak, sama nitong panahon nga bisag asa lang nako ibilin. Sa laing bahin sa akong istorya, di ba nakasulti naman ko sa previous na kong suwat nga nako'y suitor nga si Ivan nga nagtrabaho at bang sa among bakery? Padayon gihapon ang iyang palipad hangin si Ivan trinako pero sige kaingon ko na trauma nako og lalaki. Yes, ang kunod ko nga ganahan po nunta ko ni Ivan pero wag ko magpailad sa akong kasing-kasing. Hangtod nga usa ka adlaw niya to dunay niabot nga bagong hired nga baker sa akong trabahoan. Ako siyang dudung-dudungon kay batanon palagi. Unya smoker pa kaayo.
Kada moagi sa akong duol, mo'y akong matimahuan ngadto niya ang aso sa sigarilyo nga mamilit sa iyahang kalawasan. Dong, may pamuundang ka ng imong panigarilyo kay bata pa magkakaayo. Sayang kay ka, makamatay ra ba na ang sige panabako. Badlong ko pa sa batanon ng mong baker nga itago lang nato sa pangan nga Neil. Pero tubagon ra sa kunyang bugal-bugal. Puwerte ka bugal-bugaluna ang bataa. Ingon, ani pirmi ang among interaction ni Neil. Sungog-sungog, bugal-bugal, katawa-katawa, as in normal nga pagtinagdanay, isip kauban sa trabaho. Usa ka gabi niya, tupadong na kumu-out sa bakery unya si Neil kay panggabi man siya para magluto og pan, mao po iyahang pag-abot. Ngit-ngit na kay pagawas na ako sa bakery unya mingaw pagyud kayo. Siyempre, wanay tao nga nagtikaw-tikaw kay close naman ang mga tindahan sa merkado. Murag ako na lang ang tao nga naglakaw-lakaw dito. Padong ko mo uli sa boarding house diyang doon ako'y nabantayan nga usa ka lalaki nga nagsunod-sunod na ako. Ug paglingi ko pa. Siligtik di ay. Ang driver sa tricycle nga nanguyab na ako pero wag yun ako sugta kay doon na naman siya yung mga record sa among lugar. Naaga ni balita nga nanghilabot na kuno ni og babae. Paspas na nga kung lakang niya to pero padayon po pagsunod sa ligtik. Diri ka nako. Nakuyawan na kay ko. Mao nga dihang nakita kong stall sa tindahan sa mga panapton dito ko nihupo og nitago. Ako pa nakitaan si ligtik nga nilabay sa akong tungod ug naglingi-lingi kay basin iya kong gipangita. Nya kalit lang nga nawa. Nagakinawa lang kog lawom dihang taud wa na nako siya makit. Nilakaw ra siya. Puwerte gyud na akong kulbaa. Nitindog ko sa akong gitaguan ug nidagan og kusog balik sa among bakery. Nakuratan si Neil pagkakita niya nako nga nibalik sa bakery nga gikutasan og taman. Nibalik lagi ka Gemini. Ug anong gihingal mga diha mura mga gigukod ug ungo. Matod pa ni Neil nako. Nah, labaw pa sa ungo ang kihadlukan Neil. Si ligtik nagsunod-sunod nako. Dito sa merkado unya ako nilarabay tao. Ngit-ngit pagyud kayo. May lang gani kay nakatago dayon ko. Diyang nakigayon ko nga nidagan ko balik diri. Tubag ko pa. Kibaw na po si Neil sa bad record ni ligtik. Ug hasta siya nabalakan na ako. Ako lang kaya to sa inyo Gemini. Offer pa niya na ako. Ha, unya, kaning giluto namang pan, imo nang biyaan? Pangutan ako pa. Bago pa nang gitak-ang sa oven makabalik raman po ko dayon. Igor ka na ko ihatod sa inyo ha, kay, delikado gyud unsa, delikado ra bang panahon. Matod pa, ni Neil din ako, Papa Joe. Diha man po sa laing, dihay laing usa ka baker nga ni duty niya itong gabi una. Mao nga okay ra nga gibiyaan ni Neil ang pan. O mato nga nagkuyog miglakaw paingon sa boarding house. Thank you sa paghatod Neil ha. Matod ko pa nga niya. Walay sa payan Sige, sulod na unya panlak dayon tubag pa niya. O dito nagsugod ng medyo ka-close-close na may gamay ni Neil. Magkuyog mi usahay padong sa duty. Mag-istorya-istorya sa mga kaagi sa kinabuhi. Isultian ako siya sa tibuok ng istorya sa akong kinabuhi. Sukad pagkabata hangtod niya itong mga taknaa. Ha? Dapat kailaing doha ka anak? Abi na ko si Princess lang mong anak. Matod pa niya na ako. O, doha ka laki to sa inahan ni Rich. Mga dagko na. Tubag pa nako niya. Mushare si Neil sa iyang life. Mushare po ko sa akong life nga istorya sa akong kaagi. Kay bawo siya tanan lakip na tanan mga lalaki nga niagi sa kinabuhi pero bisan pa. Wa siya mausab diri kanako. Bisan pa o nakaibaw siya nga napakoy lain duha ka anak sa lain pud nga amahan. Hangtod nga ako na lang naobserbahan nga magpakita siya og extra sweetness diri nako. Sama na lang kung mag-night shift ko unya straight ang iyang duty. Hangtod ini kabuntag di nako mamahaw tungod sa katulgo na kay ko iniguli nako sa mga diretson lang kog katug. Pero sa kini si Neil, atuon ko sa mua inikting paniudto para hatdan kog pagkaon. Pukaon ug pugson pagpakaon. Wa gyud nay palta kada lunchtime mao gyud nay buhaton niya nako. Unya nag-duty na pud nako sa gabi unya siya pang adlaw sumo-out pud siya pero before ko musud sa trabaho hagdon ko niya nga mangaon ming duha. Magdungan tagkaon Gemini na. Matod pa niya nako. Ingon ni Ana ang gipakitang kabuutan ni Neil diri nako Papa Joe. Nakamatikod ang maguwang ni Neil nga kauban ra pud namo sa bakery. Iyang giingnan si Neil nga
Murag, lahi na ng inyong ka-close ni Gemini, ha? Basi nakalimot ka nga angka na siya. Kung ganahan ka manguyab, Neil, na dagang single diha. Ayaw nang daghan ng mga anak. Distansya na bayhana kay kursunada pod biya na si Ivan niya. Nakaon naman to siya sa muha. Og labaw sa tanan, maguwang ra kay nas Gemini ni mo eh. Mangud ra kay kaniya. Dili mo bagay. Dili kay ang maguwang ra ni Neil ang against nako. Hasta ang ako mga kauban nga mga tindera. Sa bakery, gichismis nako kay lagi. Sinilog ako, dili bagay. Kay ako angkan, maguwang sa edad. Unya si Neil kay pure single ug batanon pag yun. Usa ka gabi niya to samtang nag-duty ko pang night shift niabot si Ivan sa gawas sa bakery ug nangita nako. O Ivan, nganong niya pa man ka? Abi na niuli na ka. Pangutan ko pa kay alas 5 pa biya to ang yang out sa motor parts store. Ako kang gibalikan Gemini kay abi na kong padung na ka mo out kay ni trabaho magkakadlawon. Tubag pa ni Ivan. Straight kong duty karon para makalugar kong taas-taas nga makabisita ko sa akong anak. Tubag ko pa niya, unya igo na siya naging yang og ningon nga, okay. Dayon larga padagan sa iyahang motor. Pagbuntag niya na, padung na ko mo out, unya si Neil padung na pud mo in. Sa iyang pang-adlaw nga shift. Nakita mi si Neil og ningon siya nako nga, nagkuyog biya mi ni Ivan gabi eh. Daghan mi iyang gimbitar kay birthday man siyang mama. Iya manggani kang giari unta kay abin niya og wa kay duty. Padtuon ta daw kaniya sa ilaha para ipalaila siyang mama. Matod pa ni Neil nga murag di masabot ang naong. Murag nagkatawa ug hilaw. Kanang murag nagselos Papa Joe. Normal ra gyud siguro sa babae nga naay magpakita og care nato. Makilig man gyud Papa Joe. Yes, mao na nga akong gibati niya to. Gikilig ko sa kung nadunggan kang Ivan nga gusto ko niya nga introduce niya sa iyahang mama bisan og dili mi uyab. Wala ko uyab. Di mi uyab si Ivan. Dili pud mi uyab si Neil. Kay ang show ni Neil diri nako puros action lang. Pagpakita concern nako. Pero wa ko niya sultii sa iyahang feelings. Siguro mo to'y giingon nila nga action speaks louder than words. Kada adlaw mi magkita si Neil sa trabahoan, pero mi magkuyog og kaon. Kung mobisita ko sa kong anak nga si Princess, mukuyog pud siya kay ihatod na lang daw ko niya sa iyahang motor. Kay layo man gyud kaayo ang lugar sa gipuy-an sa mga ginikanan ni Willie nga mo'y akong gibinlan kang Princess. Mo sa kayong tricycle din habal-habal sab og sudunon kay lugar sa baryo nila ni Willie. Kung mag-commute ko, igo gyud ang usa ka adlaw na kong sweldo para ipliti lang Papa Joe. Ang extra care o thoughtfulness ni Neil ang nakaingon nga bisan og yun sa nakog tatak sa kong alipatakan nga di gyud ko mahigugma pag-usab pero wala ko mapugni nga ma-develop nga kang Neil. Usa ka adlaw niya to day off nako pero wa ko makabisita sa kong anak kay naglain ang akong lawas. Nagpahuway ko sa boarding house diyang dunay niadto nga kauban akong tendera sa bakery. Nagpaybaw nga na ako nitiguang nga niana sa bakery o nagpaybaw nga akong anak na ospital. Walay gisulti kung kisang tiguang nga. Ang inahan ba ni Rich or ang inahan ni Willie? Puwerte na kong kuyawa o nabalaka ko sa tulo na ko ka anak. Kinsa kang anaka na ako ang na-ospital. Pagkado na ko sa ospital, ako naamtan ang luya kaayo nga si Princess. Dunay nakakabit nga dextrose o ginebulize kay gihubak siya Papa Joe. Nakuha po ni Princess sa ang akong sakit nga pagkahubakon niya tong bata pa ko. Giatake sa hubak si Princess kay ang apuhan niya lalaki heavy chain smoker man gyud ay. Naluoy ko sa kahimtang sa kong anak. May na lang kay ang mama ni Willie mo'y nagbantay og pulaw samtang ako ang nangitag kwarta nga ikapalit sa mga tambal o ikabayan niya sa bill sa hospital. Nag-cash advance ko sa akong trabahoan pero dili pa gihapon igo. Dunay nakasulti nako nga makaminos kuno ko sa bayranan kong minusan sa PhilHealth. Nalimot ko nga gipamember man ko sa PhilHealth sa akong trabahoan. Moto nga gikan ko duty sa gabi, wa nay katulganay kay ug wa na ganikan anay Papa Joe. Nilarga kog Danao para adto maglukat og MDR sa PhilHealth para maka-avail ko sa benefits. Paghuman balik na po kog hospital, ang akong tibuok lawas halos di na malihok tungod sa kakapoy.
Nagsagol na ang emosyon o physical stress. Wa ko itug, walay kaon unya nabalaka pud kaayo ko sa kahimtang sa akong anak. Unya gikan sa ospital balik na pud dayon og duty. Amot gyud sa katon nako nga pabilin pa man gihapon ko nga nagbarug o gikaya nako ang tanan basta tungod lang sa akong anak. Tanan akong kaguol ug kabalaka nasaksihan ni Neil. Mao na lang ako nadunggan ang mga words nga nanggawa sa baba ni Neil. Willing ko nga mangamahan kang Princess Gemini. Wala ko makatingog kay lagi nakadungog na pud ko aning same nga pung kang Willie. Mao masab to'y giingon niya nako nga mangamahan pud kuno siya sa duha nako ka mga anak ni Rich. Pero asa man siya? Kutob man niya. Gidungagan ran karon niya sa iyang laing anak. Paghuman gibiyaan. Neil, di lang ta magdali-dali kay natagam na manggug ko. Kapila na ko napandol sa sayop nga lalaki. Akong pamilya, amahan o isuon na suko na sila nako kay tanga daw ko. Bugo ko. Di ko mawad anog lalaki. Pailad ra ko pirmi. Lailahi ang amahan sa akong mga anak. Layo nako ako mga anak ni Rich. Layo pud nako si Princess. Unsa daw ko nga klase nga pagkainahan. Nagilak na ko nga nagsumbong nga to kang nilog igor po siya naminaw nako. Dayon ningon siya nako nga naginahanglan kag tao nga ikatimbang nimo sa imong kaugalingon o sa imong dakong responsibilidad, Gemini. Og niya ako may imong katimbang. Nagunaw na pug ko sa iyong gisulti og before ko natuog niya ng pagkagabi. Nangandoy kog lalaki. Nangandoy ko nga nay lalaki nga walay kabilinggan. Walay asawa. Kanang dili lang ko tubimuon ko nga buhatong kabit. Usa ka lalaki nga nagmahal nako ug modawat sa akong pagkatao. Usa ka lalaki nga mao'y akong sumbungan sa akong mga problema. Usa ka lalaki nga mao'y akong katambayayong sa pagpagkabuhi nining kalibutana. Lisod ang maginusara, lisod ang wakay masampit. Labi na sa mga emergency sama sa panghitabo nga na-ospital ang akong anak. Si Neil ang makakompleto sa akong pagkatao. Mao nga ako siyang gisugot, Papa Joe. Kining adlaw sa Christmas, doon nagyoy mga extraordinary nga panghitabo sa akong kinabuhi. Una, niyadtong Christmas pudto nga gidala ni Rich sa mua ang iyahang bagong asawa. Unya, Christmas pudto diyang gihatagan ko gift ni Ivan. Memorable na ko to kay mao pa to'y first time nga naka-experience ko nga nakadawat og regalo sa Pasko. Unya, Christmas pudto sa dihang gidala ko ni Neil sa ilaha para ipalaila sa iyang pamilya. Pobre ra po ng pamilya ni Neil pero malipayon og magkasinabot sila. Kompleto pa yung mamagpapa. Ang igsuon nga mga minyo na narapod nagtukod og balay duol sa ilaha. Niya na si Neil sa pamilya nga kung kasal namin si Gemini, diri po mi magtukod og balay sa duol ma. Pa. Wala na makurati ang pamilya ni Neil sa iyang giplano nga magpakasal mi. Siguro kabaw na pud silang daan. Okay, bawo sila nga dugay nami nga nakagustuhanay. Giparesign ko ni Neil sa kong trabaho sa bakery para kuhaon ako si Princess. Ug ako na mismo ang mangunay ug bantay sa akong anak. Pero ang pamilya ni Willie nasuko kay di na unta nila ihatag si Princess kay siguro napamahal na sab nila ang bata. Ila kong giingnan nga sa ingon anak balang di kasayon nga ako kuhaon ang bata. Nakasabot ko nila pero ako man ang inahan sa bata. Ako ang dapat mangunay ug matuto. Kay based on my experience, lahi ra gyud ang inahan mismo ang magpadako sa bata. Doon nagyoy kagubot nga nitabo niya tungod lagi sa pagkuha nako sa bata. Naapil na si Willie, nga unta uwa man to siya nagpakialam sa iyang anak sukad pagkatao. Ako pabitaw gipa DSWD si Willie aron mo suporta siya kang Princess kay siya biyang amahan. Ni pirma man po kasulatan sa barangay nga muhatag sig suporta. Pero abi ninyo, wa gyud na mahitabo nga nitunol bisan og piso si Willie ngadto kang Princess. Wa gyud, Papa Joe. Niingon si Neil nako nga sagdi na si Willie ay pangayo Nabitaw ko, ako na may amahan na ng Princess karon. Buutan kay si Neil, dili kay si Princess ra ang iyang pinangga. Hasta kung duha ka mga anak,
nga mga anak namo ni Rich, pinangga po niya Papa Joe. Wala madugay na buntis ko sa mga anak ni Neil o gipanganak nako ang usa ka baby girl nga gipanganlan nako og Neil Avery. Dayon nasundan og laing baby boy nga ako pong ginganlan og Neil Gavin. Tuig 2022 dunay gisulti si Neil nako. Magpakasal na ta Gemini. Pero sa free lang usa kay mao pa may ma-afford nako. Matod pa niya nako. Nakailak jud ko Papa Joe niadto. Kay wa ko magdahom nga maabot pa di ay sa akong kinabuhi nga nay mo pakasal nako. Bisan og asa pakaslon bisag free, mass wedding bisag wa pay handa or bisan pa unsa nga klase sa kasal, dako na kay nako ng kalipay. Sa pagkakaroon, nakabalik nako sa akong trabaho sa field diri ra pud sa among lungsod sa may norting bahin sa Sugbo. Sa adlaw sa mong kasal ni Neil, nitambong ang mga kauban sa trabaho ug nitambong pud si Dudong nga akong manghod. Nitambong pud si Papa ug iyang asawa. Ug uban pa namong mga kaparyentihan. Sa adlaw sa akong kasal, akong i-consider nga mo'y usa sa pinakamalipayong adlaw sa akong kinabuhi. Kay gawas nga natuman na ang akong damgo sa kinabuhi nga magkasal, nagkatapok-tapok pud ang mga tao nga importante sa akong kinabuhi. Dili perfect ang mong pagpuyo ni Neil, wa man sa siguro pagmuyo nga perpekto, dinhi ning kalibutan na samtang buhi pa ta. Dili magyud ta mawad anong problema. Nagkalisod lang gihapon mi, kay labi na nami tulo ka mga anak nga gipadako o gipaeskwela. Pero ang nakanindot lang karon kay dili ra ako nga nag-inusara nga nagatubang sa mga problema. Naa si Neil nga akong bana. Gibarugan niya ang iyang gipromise nako nga mahimo nako siyang katambayayong sa kinabuhi. Kasandigan sa mga panahon nga mawad-an ko kusog, usahay nga makigbatok sa mga unos sa kinabuhi. Sa di pa na ako tapuson ang finale sa akong istorya, Papa Joe, ako na lang ni i-grab ang opportunity nga magpadangat nako sa kahanginan ang akong mensahe sa akong igsuon nga si Dudong. Kundiin hangtod karon, iya paghihapon kong gi-block sa Facebook. O wala na pud mi magkita. Sukad pa pag last na mong kita. Dugay na. Pero dako kay na akong kalipay diyang nakabasa ko sa iyang comment sa akong story sa part 1 o part 2. Yes, Papa Joe. Ni comment si Dodong o purti na akong lipaya. Ako na i-check ha. Dong, mahal kasi mong ate. Bisan unsa pay may tabo, bisan og napariwara ning imong ate, mo'y hinungdan nga na-discourage mo sa kuha. Pero dong, ako pag-ihapon ni. Mahal kayo tika o gimingaw na kay ko nimo. Salamat kayo sa imong kaayon nako sa una, sukad pa niya itong mga gagmayng bata pa ta. Wish nako karon nga umabot nga Pasko nga unta mapasaylo na ko nimo o ma-okay na ta. Since last na ning episode sa kong story, Papa Joe, ako dyan ning solito ng higayon nga makapangayo kong pasalamat sa mga tao nga nakatabang nako. Labi na sa kong amahan nga bisan pa og bali-balihon ng kalibutan, ikaw pagyapon ang akong amahan. Gituman gid ni Neil yung i-promise nga kung makasal nami, magtukod mig balay, duol ra pud sa balay siyang mga ginikanan. So naa nami karon diri nagpuyo, kilid sa balay sa mama ug papa ni Neil. Nagdako akong princess nga mauiyang namatan nga mahan si Neil. Bisan pa og mangutana siya nako, usahay kung si Neil bagyod ang iyang papa kay ingon kuno siya sa ilahang school nga dili kuno niya papa si Neil kay pagumangkon na daw siya ni Neil. Unya lahi ra pud sila apelyido. Kay nagdalaman sa apelyido ni Willie. Kaluoy pud sa kong anak. Ako siyang ingnon nga si Neil ang imong papa. Kay siya mo ay nagpakita nimo og pagmahal isip usa ka amahan. Paabuton lang ako nga medyo mature na si Princess og diha pa ko mo explain niya. Kay wala man gid siya laing nakit-an nga amahan. Kaya ang iyang tinuod nga amahan, wa naman gyud magpakita. Daghang kay salamat sa pagbasa sa kung taas kayo nga istorya sa akong kinabuhi, Papa Joe. Mga damgog paglaom. Sa gikaingon ko na, dili perpekto ang kinabuhi. Sa atong pagpakabuhi, gikaluhaan na ta sa mga luha. Mao ni nga dili buot ipasabot nga muhunong nag-agas ang atong mga luha. Napaghihapon na, pero panagsa na lang, Papa Joe. Thank you so much and more power. And goodbye everyone. May sanang goodbye everyone eh. Thank you everyone lang siguro.
Kini ang imong magtatampo, Gemini. Daghang salamat, Gemini, sa imong tampo, and hopefully, makabot ra nimo tanan nimong gipangandoy sa imong kinabuhi. Dili man para sa imuha lang, kundi para sa imong mga anak. Daghang salamat sa pag-share sa imong very inspiring story. Kung sa itong mga kaigsunan diya nga ginansan mo pada silang istorya, pwede na ninyo isend sa papajoesuperb@gmail.com. Daghang salamat.